Alalo, malunod baghaning barko to gisakyan lo kay kusog kay hangin lo niya bagyo lo. Bitaw apo, nahadlaw ka ko apo na itong sitwasyon karon. Di atas sa kuwan baka na sa katag barko niya pasig malunod ni nga barko. Sao manato ini lo di ra matakatigong mula ko lo. Ay, niya ako'y nahuna-hunaan apo. Asay nahuna nani mon lo. Nakahunan ako apo. Nagsakay matag barko niya. Hadog mata nga malunod ni barko. Habay labing mayo. Sa may habing labing mayo lo. Habay labing mayo apo nga. Ano na to sa ilalom sa dagat mo agi. Masa to lo? Habay labing mayo apo. Ano to sa ilalom sa dagat mo agi. Musalom na lang ta.